Bunok sa uwan, pagbaha sa kadalanan, kabalayan og mga establishmento ug ang paglusad og mga rescue operations sa mga stranded nga mga tawo mo'y nahimo na nga new normal karon dinhi sa Sugbo. Kini epekto sa sunod-sunod nga mga adlaw nga nakasinati og kusog nga pag-uwan ang dakong bahin sa Metro Cebu. Hilabihang nakasinati sa pagbaha maong North District sa Sugbo, partikular na ang Barangay Apas, Kasambagan, Banilad ug Talamban. Gilusad sugod pa kagabi ang rescue operations sa kapin o sa kagatos ka pamilya nga na-stranded sulod sa usa ka village sa Barangay Banilad. Karong buntag, tagahawak gihapon ang tubig baha bisan pa sa paghunong na sa ulan. Samtang niadtong Lunes, nalubog na sa tubig baha ang mga sakyanan nga gipark gawa sa usa ka mall sa Barangay Apas, samtang ang Banilad Talamban Road nahimo na nga marag sapa tungod sa tubig baha. Samtang nahulpa ang bahin sa Dan Lapu-Lapu sa Barangay Santo Niño sa Dakbayan sa Sugbo, duol sa gitrabahong Patria de Cebu. Nga gisusisab kung kini tungod ba sa way hunong nga pag-uwan sa syudad. Si Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia may bisita sa maong mga dapit karong adlaw. O iyang gitahasan ang Department of Engineering and Public Works alang sa paghimo og lakang nga di na masubli ang grabeng kadaot dala sa pagbaha sa Dakbayan. Ang katong nahitabo sa Gaisana Country Mall, mo nga naglangoy na ang mga sakyanan. I just went there kanina and then na-istorya na ko ang atong department heads and I gave them a specific instruction na ang atong ilang wall where the parking spaces dapat i-redesign na ko siya. Kay katong wall, nag-retain din siyang tubig, di makagawas ang tubig pa-flow dito sa mga canals. No? So I told them to write a letter for them to redesign. Area diha sa Apas, kanang mga Dandia, 6th Street, and all of those streets there, ato nagipa-desilt. So datay sa kabatalyon, so to speak, of mga trabahante gikan sa DEPW nga tuwa na dito gipang-ukab na ang mga manhole, gipang-desilt na ang area. Sa habig sa Dakbayan sa Mandaue, naabtan sa may TV Cebu News team ang mga tawo nga madiskarte na lang og sakay og cooler samtang gitabangan sa mga kabatan-unan nga makalabang sa kanunay gibahaan nga dan sa AS Fortuna sa Barangay Banilad. Dunay mga naguban sila mga sakyanan ug ang uban gahuwat na lang nga muus-us ang tubig baha tungod wala na ilain pa nga kapaingnan. Bisan og naanad na, grabe gihapon ang kabalakas sa mga mulupyo sa maong dapit tungod gamayng uwan, diretso dayon og baha. Super good, ma'am. The other day, we sold na diri. Nisud ni? Yes, ma'am. Nag-iisda diri, ma'am. O sa asa dapit? Asa kutob? Ang tubig, ma'am? Oo. Diri? No? Nisud na jud, nagbaha na gisasod sa inyo hang parlor, ma'am? Nahinabi sa may TV Cebu News team si Banilad Barangay Captain Greg Yap ug asoy niya nga dugay na silang nakig-coordinate sa Mandaue ug Cebu City officials kabayan sa mga creek nga mao'y hinungdan sa overflowing sa kadalanan. Karon sa di sa taka pinpoint, wasa type point kanang magtudtod tungod ni sa atong drainage system murag wa pa jud matotally og kanang padako ba. Dapat kinsay mga concern ani kay ang barangay is only to ban-aid solution lang maglimpyo sa creek, pero ang higher jud LGU jud nga or national mao jud mo padayon aning proyekto nga i-widen ang atong creek. Sa habig sa Dakbayan sa Sugbo, giklaro ni Cebu City Councilor Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure sa syudad, nga di nakasugakod ang existing drainage system sa may Banilad Talamban Road nga hilabihang gibahaan sa miaging mga adlaw. And among we find out that one of the main reason because the rainfall actually happened on isolated area, concentrated particularly in Barangay Busay, Barangay Apas, and Barangay Banilad. So, parang nag-valley kasi dyan dalawang valley ang kuhan. So, yung runoff water coming from those mountain, bagsak dito sa part sa Apas, no? So, unfortunately, our existing drainage, which is 36 in diameters, we're not able to cope up the large volume of water, meaning it's insufficient. So nag-overflow yung rainwater, bagsak dun sa mga nag-overflow dito sa Banilad and then part
na-spread kasi split into two area. Yung portion sa north side, punta dun sa country mall, no? Yung dito naman sa baba, sa Sitio San Miguel, then Sitio Baca, all the way to Banilad area. Dugang panigwardo nga ang giplanong upgrading sa drainage system mao yung long-term nga pamaagi sa pagsulbad sa maong grabing pagbaha. So our engineering department recommended to upgrade our existing drainage from 36 to 60 diameter yung box ng culvert, size ng culvert. As what happened last Monday, so there's a need for us to upgrade our existing drainage. Matod ni Guardo nga adunay budget nga 8 billion pesos ang dakbayan alang sa flood control projects. Apan naa pa lang sa 1.5 billion pesos ang naggasto sa implementasyon sa mga naunang proyekto sa dakbayan. Pahinomdom sa kadagkuan sa Cebu City Government ngang epekto sa pag-ulan o sa kahiniusang responsibilidad sa gobyerno ug sa katawhan. Ang ako lang yung awhag sa atong mga katawhan ba nga kani atong problema sa baha, atong problema sa kaning mga tumpag, sa panang mga guba ng mga balay. This is really a shared responsibility between the government and between all of our constituents nga di lang sila pataka o labay ang mga basura wherever that will clog our canals, it will clog our waterways padung sa dagat. Samtang giya sa pag-asa nga di gihapon angay mo kumpiyansa ang katawhan tungod sa posibilidad nga mopasulabi karong semanaha ang pag-uwan epekto sa enhanced thunderstorms tungod sa habagat. Kauban si Mary Frances Lim Kaayon, kini si Angelica Faisanyal alang sa My TV Cebu.